mami. Kumusta naman ka after retirement? Ano may mong gikalingawan karon? Karon nagpadayon ako paninda, panuan ako ng wholesaler. Pero napagod gihapon, pero panalagsa na lang dito na ako nagkuhan dito sa mga ginagmay, tag 5-5 gabi kay ko nga. Kanang sige yung gihapon tag 5, tag 10, tag 5 yes. Happy kay ko sayo ko mata, alas 6, yung maligo dahil ko bra gihapon kung nagtrabaho. So may mong gibati. Yes, of course, malipayon ko kay nara ko no, dili na ako magdali-dali nga malate ko. Ang ako na lang gidalian is mato ko sa tindahan, mag-duty ko, na-enjoy kay ko kay magtapong din ang mga bata kay akong tindahan naman, ang tindahan o pa ko nasa dool sa school. Happy kay ko sa mga kuha niya. Mura ko gihapon ko nabulag sa mga kaubanan nga mga teachers kay muduaw magyapon ko sa ilaha. Ay enjoy jud ko kay as in. Wow. Unsa man imong ika-advise karon sa mga ubang hapit na mo retire o katong mga padulungay pa nga mga nag-edad og 50s, unsay may ika-advise Yes, sa ang ilaha? ika-advise sa katong mag-retire pa, nag-retire ta na atong mga trabaho mga bugat na mag-enjoy lang gyud ta kay life is so short, so enjoy lang ta karon daghan ko kung kuanan kabisihan. Nagkuan na pud ko isa na pud ko collector sa simbahan na busy ko practice kanta happy lang gyud ta maglaglaag panalagsa panimba exercise nga kinahanglan di pud ta magsakit para mag-focus na tayo na anak kanang atong pagkaon usabunan nato bitaw. Suma total enjoy ka, morning yung kamumata para sa imong tindahan. Yes, enjoy jud ko sa akong pag-retire kay ako pong gipangayo sa Ginoo nga 60 lang ko mag-retire na jud ko kay para kuan pa makabaklay-baklay pa ko. Excited kay ko manabot kog 60 ug ako binigay pasalamatan sa Ginoo kay yun ni ako ipangandoy na mabot lang yung 60 mag-retire jud. Yes. Okay, see you next. Bye. Pinahanap po kamot.